So hi guys, maayong gabi, magkaon tag balot. So kana lami kayo ni siya. Okay kayo. So tag 25 pesos lang ni siya dire. Diya sa gawas mapalit ni siya. As in, dukdukon na nato. Asa ba siya dukdukon dire? Basta, asa tong hait, dito daw dukdukon, pero di ko makita ng hait kay parehas lang naman. O round, parehas lang round. Dingin kaayo. Anak. Di ko nakapalit og Pinoy kay wala na Pinoy, sabi ni Kuya. Kaya ito na lang nabili ko. Grabe. Asa na tong piso? Wala na piso. Oh. Kalami sa sabaw. Grabe. Lami kayo. Okay kayo. Oh. Butangan na tong sag sauce. Butangan na to siya sauce. Ana. Para lalong lumami. Lalong sumarap. Lalong sumarap talaga. Ayan. Hawaan na nato siya sa iyang shell. Baliktad pa yung pag-open ko. Pero okay na. Okay na baliktad. Gamay pa sa piso. Baby pa. Fetus pa. Kaon kag balote. Dili man din kaon balot si ate. Oh. Wow. Kalami. Lami kayo. Okay kayo. Saw-saw. Gahi. Gahi. Gahi kayo. Lisod mo yaon. Gahi. Isaw naman. Lami. Murag di man nahugasan kaayos. Natilawan pala ko, pait. Pait. More balot pa guys. Ayan. Ayan. Kalami jud. O sige, naapay sabaw-sabaw. Grabe. Dito yung pagkain ng balot. As in, balatan mo muna. Tapos, imong supsupon. Unya, butangan ni mong sauce. Nanay sauce. Butangan na akong isaw ang sauce kay kuan lami man jud kaayo oy para mababad tong isaw. As in. Lami kayo ang sauce. Unya, panitan pa nimo more para makaon nimo ang iyang sulod. Yan. Yan. Grabe. Asa naman ang piso? Sige, baliktad niya akong pag-abre. Baliktad na sila akong pag-abre. Nauna ang gahi. Gahi kayo. Nauna ang gahi. Asa na itong malambot? Dito to sa malambot. Baliktad talaga. Maning piso. Maning piso niya. Kajut lang ha. Kay kauna na taka. Kalame kayo. Hindi ko nag-dinner. Mauna na akong dinner. Lami kayo siya. Alo, kaluoy sa piso. Wow. Gahi tayo. Gahi, di na ako makaon, gahi. Kaon pa tag-isa, oh.
Mmm. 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 Ang lumi. Mmm. Grabe, ang sarap. Ay, ang hang niya. Mababad sa suka. Wow. Tsaka sili. Mm.